Konstruksyon sa Davao-Samal Connector Bridge Project, temporaryong giundang gumikan sa issue sa road right-of-way sumala sa DPWH. Pamilya Rodriguez ug uban pa, kinsa nagaduso sa kaayuhan sa kinaiyahan, mipasangat og temporary restraining order sa Korte Suprema. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Temporaryong nagipahunong ang pagtukod sa Davao-Samal Connector Bridge Project. Sumala sa Department of Public Works and Highways. Kini tungod matod pa sa mga issue sa road right-of-way o human og nag-file og expropriation cases ang duha ka property owner sa Davao City. Okay, we are just waiting for ang results sa ato expropriation cases na gi-file against duha ka properties, duha ka property owners diri sa Davao City na side. Pero as far as I know dito sa Samal na side, na-secure na nato tong area wherein asa nato ibutang tong atong mga abutments. Matod sa DPWH, wala pa nagsugod ang konstruksyon. Apan nagpahigayon na og geotechnical investigation sa lugar ni adtong Nobyembre. Sa karon naghulat pa ang DPWH 11 sa detailed engineering design phase kung asa posible nga masugdan ang civil works sa bulan sa Hunyo o Hulyo. Samtang, gipasang at usab og temporary restraining order ang Rodriguez family ug uban pa ngadto sa Supreme Court. Batok sa Davao-Samal Bridge Project, kalabot sa issue sa epekto sa tulay sa kinaiyahaning bag-ulang. Kinihuman nga na-dismiss ang gipasangat nila nga petition for continuing mandamus og TRO ngadto sa Court of Appeals ni atong Pebrero. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang kampo sa pamilya Rodriguez. Nagdumili kini nga maghatag og komento kabahin sa ilang gi-file nga TRO. Gani, gipaklaro niini nga dili sila babag sa pagpatukod sa maong tulay, kundi dili sa lokasyon kung asa kini itukod. Mulat lang gyud mi og unsay finality sa court before mi makatake og action. Gibutyag usab sa DPWH nga magpabilin gihapon ng ilang target sa 2027 nga mahuman ang maong tulay. Well, until we receive the TRO, then can we only suspend the project because of the temporary restraining order. Pero sa karon wala man. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.